Among gihalad ang walay katapusang pasalamat, himaya, ug pagdayeg sa Dios Elohim, Dios Amahan ug Dios Inahan, sa paggiya kanamo aron among mapahigayon, kining handumanan nga kalihukan sa adlaw, sa langit ng mga ginikanan karong adlawa. Isip pagsaulog sa adlaw sa langit ng mga ginikanan, tunan nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan. Ang atong dayon nga puloy-anan, ang atong inahan. Sa pag-anhi, sa langit ng Amahan, sa kalibutan, gilakaw niya ang dalan sa Ebanghelyo sulod sa 37, katuig. Sa wala pa siya mibiya, gipadayag niya, kanato, ang langit ng Inahan aron pangitaon ang iyang mga anak. Busa, gitudloan niya kita. Si Eliseo misunod kang Elias, si Josue misunod kang Moises, si Pedro misunod kang Jesus, ug ako mo sunod kang Inahan. Ingon nga ako naghatag kaninyo og panig-ingnan, kinahanglan nga makakaton kamugikan niini ug buhaton kini. Aron ipakita nga makadawat kita ug mga panalangin kon mamati kita sa pulong sa langit ng Inahan. Mibiya usab siya ug usa ka panultihon nga sayon sabton sa mga Koreano. Kon mamati ka kang Inahan, makadawat ka og rice cake bisan sa imong pagkatulog. Karong adlawa, atong palandungon pag-usab ang kabubuton sa langit ng Amahan ug ang gugma sa langit ng Inahan samtang magtuon kita sa pulong sa Dios. Niining tibuok kalibutan nga atong gipuy-an, daghang talagsaong mga panghitabo ang nahitabo, butang nga dili nato kanunay masugatan sa atong adlaw-adlaw. Lakip niini, atong palandungon ang kinabuhi sa Salmon. Nailhan kiniisip usa ka binuhat nga mobalik sa iyang natawhan, nga nakigbisog sa usa ka desperado ug delikadong pakigbisog sa pagbalik sa puloy-anan. Human mapusa ang salmon gikan sa itlog ni ini ug mahimong gamay nga similya, kinimo adto sa dagat. Magpuyo kini sa kadagatan sulod sa tulong ngadto sa 5 katuig o mas dugay pa, depende sa espisye, sa dili pa kini mobalik sa iyang puloy-anan. Sa pagbalik sa salmon sa ilang puloy-anan, giyahan sila sa magnetite nga gibutang sa Dios sulod kanila. Pinaagi ni ini nga proseso, ilang gitakda ang ilang direksyon, ug sa higayon nga makaabot sila sa ilang suba nga natawhan duol sa dagat. Ilang gamiton ng ilang gamhanan nga igbalati sa pagpanimaho aron makabalik sa lugar diin sila natawo. Apan, aron ang lawas sa salmon, nga naanad na sa tubig alat, makasulod sa suba, kinahanglan gayod ni ini, nga antoson ang grabing pisikal, nga kasakit sa maong proseso. Dugang pa, sa maong proseso, ang ilang mga digestive nga sistema grabe nga madaot. Daghang problema ang motong ha sa kidney, ug mahinungdanong kausaban sa hasang. Busa, samtang ang salmon mobalhin, gikan sa tubig alat ngadto sa tubig tabang, muhunong sila sa pagkaon. Gikan sa higayon nga mosulod sila sa suba, mulangoy sila nga walay gikaon, hangtod nga makaabot sila sa ilang panimalay. Sa ilang panaw, kung makasugat silag mga oso, sila madakpan og kaunon, utukbon sila sa ubang ihalas nga mga mananap. Ang salmon lamang nga makaantos ni ining tanan, nga mga kapeligruhan, ug sa katapusan makabuntog ni ini, ang makabalik sa ilang natawhan, aron mangitlog alang sa sunod nga kaliwatan. Dayon, ilang ihalad ang ilang kaugalingong mga lawas, isip pagkaon alang sa ilang mga anak, ug unya matapos ang ilang kinabuhi. Kung atong obserbahan ang kinaiya sa salmon, nga nagaantos sa hilabihan nga pisikal nga kasakit apan nan limbasog gihapon sa pagbalik sa ilang lungsod nga natawhan, makita nato nga sama usab ni ini, ang atong panaw sa atong walay, katapusan nga panimalay, ang langit, aron makaplagan atong langit ng Amahan ug Inahan, ang atong mga lawas, nga nagpuyo ni ining makasasala nga kalibutan, moagi sa usa ka pagbago aron mo pahiyangay sa langit, ug niana nga proseso, sama sa salmon, mosunod ang dakong pag-antos. Sa dihang magtanaw ko sa siklo sa kinabuhi sa salmon, mahinumdom ko sa Revelation chapter 4, nga nag-ingon nga ang Dios walay gilalang nga walay katuyuan. Akong gibati nga ang Dios nagtudlo kanato og usa ka importanteng pagtulon ang pinaagi sa mga kinaiya sa salmon.
중요한 공부를 시키고 계신다고 느껴집니다. Human sa atong pagkinabuhi ni ining makasasala nga kalibutan, kita usab, maningkamot pag-ayo dinhi sa kalibutan, aron makabalik sa atong nawalang espirituhanong panimalay. Sa maong proseso, kinahanglan atong biyaan, ang kalibutanong mga butang nga atong gihigugma, ilabay ang makasasala na nga kinaiya, ug ang daotang batasan ug mga pamaagi sa kinabuhi nga atong nakatunan sa kalibutan, aron makabalik sa atong puloy-anan. Sama nga ang salmon makabalik lamang sa iyang natawhan pinaagi, sa pagbuntog sa grabeng kasakit sa pagpahiyangay gikan sa tubig alat ngadto sa tubig tab-ang, kita usab, dili makabalik sa atong walay kataposan nga langit nung panimalay diin. Nagpuyo ang langit nung amahan ug inahan, gawas kon hingpit natong ibton, ang tanang kalibutan ug sayop nga mga butaang, nga atong nakatunan ni ining kinabuhiya. 아버지 어머니 품으로 우리 영원한 천국으로 돌아갈 수 없는 이런 입장이 되고 만다는 것을 Dili ba kahanga ang Dios naghatag kanato, ni ining lalom nga pagtulon ang pinaagi, sa siklo sa kinabuhi sa salmon. Tungod kay nasulat nga walay bisan unsa nga gibuhat nga walay katuyuan, kini nakapahuna-huna kana ako, aduna gayod daghang importanteng leksyon nga atong makatunan gikan sa kinabuhi sa salmon. Atong itandi ang kinabuhi sa mga anak sa siyon sa panaw sa usa ka salmon. 마치 연어가 바다에 살다가 강으로 Ang salmon nagpuyo sa dagat, aron makabalik sa tab-ang nga tubig sa suba, diin kini natawo. Ang iyang digestive na sistema na daot. Gikan ni anang higayuna, kini magutman ug maglisod desperado sa pagbalik sa iyang puloy-anan. 고향으로 돌아가려고 애쓰는 Sama usab ni ini, ang tanang miyembro sa Zion sa tibuok kalibutan naghandum sa langit nung amahan ug inahan, nga may liguon nga tinguha sa pagbalik sa atong walay, katapos ang langit nung puloy-anan. 우리 시온의 모든 가족들을 비교해 생각해 봅시다. Sama sa salmon, kinahanglan natong isalikway ang tanang dawtang batasan, makasasalang mga pulong, sayop nga mga buhat, ug dunot nga panghunahuna nga atong nakatunan dinhi sa kalibutan. Kita karon makugihon nga nagmartsa padulong sa walay katapos ang gingharian sa langit. Nagpabiling matinud-anon sa mga pagtulunan ug mga leksyon nga gihatag kanato sa langit nung amahan ug inahan dinhi sa Siyon ug nagsunod sa mga mando, lagda ug balaod sa Dios bisan pa kun wala magtuman ang kalibutan ni ini. Busa karon pinaagi sa pipila ka mga pulong sa Biblia. Atong susihon ang pagkasusama tali sa panaw sa salmon aron makaplagan ang iyang pinuy-anan ug sa atong kaugalingong panaw aron makaplagan ang langit nung inahan, ang walay katapos ang puloy-anan sa atong mga kalag. Atong tan-awon ang Revelation chapter 22. 같이 한번 열어주시기 바랍니다. Revelation chapter 22 verse 17. 17절입니다. Ang espiritu ug ang pangasawa nun miingon, 말씀하시기를 sa ato pa, ang langit nung amahan ug ang langit nung inahan miingon, 말씀하시기를 dali nga ri, 오라 하시는 ug ang tanang nakadungog paing nausab, 없는 자도 오라 dali nga ri, duol kamong giuhaw ug kadtong may gusto, 원하는 inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. 받으라 하시더라고 했습니다. Ang Dios, ang atong langit nung amahan ug inahan, 우리 자녀들 nagtawag kanato 오라고 sa pagduol ug nagtakda ug klaro nga destinasyon, 영원한 ang walay katapos ang gingharian sa langit nga atong gipadulngan. Dili sayon ang pagbag-o sa atong mga lawas ug hunahuna nga kaniadto na unlod sa mga kalipayan ug kalingawan sa kalibutan ngadto sa paagi nga gitudlo kanato sa langit nung amahan ug langit nung inahan. Apan, dili ba ang atong walay katapos ang puloy-anan mao ang dapit nga gitagana alang ni adtong molahutay ug makabuntog ni ini gayod nga proseso. Gikan ni anang puloy-anan, ang langit nung amahan ug ang langit nung inahan nanawag kanato nga nag-ingon, dali nga ri. Sa proseso sa pag-adto sa dapit diin, sila nagtawag kanato, ang atong kinabuhi kinahanglan nga mausab nga to sa bagong kinabuhi. Kinahanglan natong usbon ang atong kalibutanon nga kinabuhi ngadto sa usa ka espirituhanon, dili ba? Maukini ang samang prinsipyo diin, ang salmon mo pahiyangay sa iyang lawas, gikan sa parat ngadto sa tabang niya tubig. Aron kini mahitabo, ang Biblia nagtudlo kanato. Atong ablihan ang Romans chapter 12. Romans chapter 12 verse 2.
Ayaw kamu pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Unsay angay natong buhaton? Kinahanglan kita nga mabago. Ang atong kalibutanon nga mga lawas, huna-huna, pamaagi sa kinabuhi, ug mga batasan na hulma sa atong panahon sa kalibutan. Kon kita magpadayon ni ining mga butanga, dili kita makabalik sa atong espirituhanong panimalay. Ni ining mga bahina, kinahanglan mahitabo ang usa ka pagbago. Ang Biblia nagsulti kanato sa mao gihapong butang. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Kinahanglan kita nga mopahiyangay ni ining bag-ong pamaagi sa kinabuhi. Sa pagbalik sa salmon sa ilang natawhan, ang ilang digestive na sistema hingpit nga maguba. Bisan pa ni ining masakit nga proseso, wala sila'y kaunon ug mosalig lamang sa kusog nga ilang natigom sa dagat aron kusganon nga mopadayon paingon sa ilang panimalay. Alang ka nato usab, dili ba hingpit nga gikinahanglang mobalhin kitagikan sa kinabuhi nga kalibotanon ngadto sa kinabuhi sa siyon nga gitinguha, gipangandoy ug gikalipay sa atong amahan ug inahan. Ang tanan kinahanglan mausab, ug usa ka pagbago ang kinahanglan mahitabo. Atong tan-awon dungan ang Isaiah chapter 13 verse 4. Sa chapter 13 verse 4, kini nagaingon, "Pamatya ang kaguliyang sa dawdaghang katawhan didto sa mga bukid. Pamatya ang kaguliyang sa mga gingharian ug sa mga nasod nga nagkatigom. Ang Ginoo nga labing gamhanan nagtigom og kasundaluhan alang sa usa ka gubat." Ang Dios nagatigom og kasundaluhan alang sa gubat. Ang sundalo ba adunay lawas nga igong kalig-on aron pildihon ang kaaway? Aduna ba siya'y lig-on nga pangisip? Andam ba sa hustong paagi ang iyang hinagiban? Dili ba kining tanan naa sa listahan sa pag-inspeksyon? Ang Dios nagasusi sa matag usa kanato aron makita kon kita tinuod ba nga nausab o wala. Busa, ang matag usa kanato mahimong makasinati sa atong kaugalingong paagi sa pagsulay sa Dios nga nagakahitabo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Alang ni atong huyang ang pagtuo, sulayan sila sa Dios pinaagi sa pagtuo. Alang sa lain nga kulang sa kaalam, ang Dios magbuhat aron mapalambo ang ilang kaalam. Kinahanglan gayod natong hinumduman ug tuohan nga ang Dios nagasusi kanato ug usahay nagasulay kanato sa lain-laing paagi. Nagtabang kanato nga motubo adlaw-adlaw isip iyang katawhan ug naggiya kanato ngadto sa walay katapusang gingharian sa langit. Atong ablihan ang Ephesians chapter 6. Atong tan-awon dungan ang Ephesians chapter 6 verse 10. Sa katapusan, lig-o na ang inyong kaugalingon diha sa pagpakigiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa, sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangitngit. Busa dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. O ginigabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pagundang hangtod sa katapusan. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang inyong taming nga mao, ang inyong pagtuo kay pinaagi ni ini. Makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa, ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo ug gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo. Kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod ni ini pagbantay kamo og lahutay gayud. Pagampo kanunay alang sa tibuok bala ang katawhan sa Dios ug alang usab kanako aron ang Dios maghatag kanako og mensahe sa akong pagwali ug aron sa walay ko kahadlok makasulti ako sa tinago sa maayong balita.
Tungod ni ini nahimo akong pinadalabisan aniya ako karon sa bilangguan. Busa pag-ampo kamo nga magmaisog ako sa pagwali ni ini kay gikinahanglan gayud kini. Gisusi sa Dios kun kita hingpit ba nga nagsulob sa iyang hinagiban, kun unsa kita kamatinguhaon nga naglakaw sa dalan sa pagtuo pinaagi, sa pag-ampo, sa pagsangyaw sa pulong, ug pinaagi sa atong paglaom alang sa gingharian sa langit. Kanunay niyang ginasusi kining mga kahimtanga. Nagkalain-laing matang sa mga tawo, atong mga kauban sa trabaho, mga kaila, mga miyembro sa pamilya, ang nagpuyo sa atong palibot. Sa pagtanaw kanila, nakahuna-huna ba ka, makahimo man sila og ingon ana, ngano kita pirmira ingon ani. Ang kalibutan nga ilang gipuy-an lahi sa kalibutan nga atong gipuy-an. Lahi ang atong walay katapusang puloy-anan. Sama kita sa Salmon. Nagpuyo sila kaniadto sa tabang nga tubig sa wala pa moadto sa dagat. Kon mo abot na ang panahon sa pagbalik sa ilang puloy-anan, dili sila makasulod ni anang kalibutan na uban sa mga lawas nga naanad ni ining usa. Busa, sila nagaantos sa hilabihan nga kasakit. Ang ilang mga digestive organs mapakyas, ang ilang mga kidney madaot, ug ang ilang mga lawas maguba. Human sa dakong kalisod nga atong maagian, ang atong katapusang paingnan, mao ang atong walay katapusang puloy-anan. Ang gingharian sa langit. Mahimo usab kini nga isipon nga gakos sa atong langit nung inahan. Kining tibuok nga proseso gikinahanglan gayo dalang kanato. Karon, kinahanglan kitang tanan mahimong mga tawo nga nagatan-aw sa atong langit nung puloy-anan dili lamang ni ining kalibutana. Aron ipadayag kini nga kamatuoran sa panahon sa Espiritu Santo, ang Dios Amahan personal nga nagsulat alang kanato nga iyang mga anak ni ining bulawanong lagda. Si Eliseo misunod kang Elias, si Josue misunod kang Moises, si Pedro misunod kang Jesus, ug ako mosunod kang inahan. Siya balik-balik nga naghangyo kanato, bisa na sa kamudad-on ni inahan, ayaw gayud kalimti ang iyang mga pagtulunan ug mga instruksyon. Ang tanan natong minahal nga mga miyembro sa siayon, karon nagatuman sa matag maayong buhat nga gisugo ni inahan, mga buhat sa pag-alagad, mga voluntaryong nagluwas sa kalibutan, ug misyon sa pagsangyaw, nga nagabarog sa kabubuton sa langit nung inahan. Pinaagi ni ini, ang siyon natukod sa tibuok kalibutan gikan sa Samaria, hangtod sa kinatumyan sa kalibutan, ug ang ebanghelyo giwali sa tanang kanasuran. Dili ba kining maayong buhat ginatuman pinaagi sa grasya sa Dios Amahan ug sa mga panalangin sa Dios Inahan? Sa tibuok kalibutan, daghan sa atong mga miyembro sa pamilya, sa siyon ang naghulat, gihapon na nga, makadungog sa tingog ni inahan. Anggay ba nga ang atong kinabuhi, mahisama sa mga salmon nga nagpuyo sa dagat sa kahangturan? O anggay ba kitang mahisama sa salmon nga mubalik sa ilang gigikanan? Atong pamalandungan kini sa kadali. Ang salmon nga nagpuyo sa dagat dili mabuhi sa walay katapusan. Dili ka na usa ka walay katapusan nga dapit. Dili ba kini ang matagnaon nga panahon diin, ang tibuok kalibutan kinahanglan, maminaw sa tingog sa Dios Amahan, ug sa Dios Inahan nga nagtawag, dali nga ri, ug mubalik ngadto sa Dios Inahan, ang puloy-anan sa atong mga kalag, sa espirituhanong kalibutan, malipay ba si Satanas sa ingon niya nga mga butang? Dili niya kinibuhaton. Busa, sukad pa sa paglalang, gisultihan na sa Dios ang katawhan nga si Satanas, mulihok ni ining paagiha. Atong ablihan ang Genesis chapter 3 verse 15. Genesis chapter 3 verse 15. Himuon kong magkaaway ikaw ug ang babaye, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Kini nga pahayag gikan sa propesya diin ang Dios, nagapahayag og tunglo sa bitin nga naglimbong kang Adan ug Eva. Ang Dios miingon, himuon kong magkaaway ikaw, buot ipasabot ang biitin, ang yawa ug kinsa. Himuon kong magkaaway ikaw ug ang babaye. Ang babaye nga gihiskutan din himaw si Eva. Sumala sa Genesis chapter 3, si Eva gihulagway nga inahan sa tanang mga buhi.
산자의 어머니라고 이렇게 표현이 되어 있습니다. Gipadayag sa Biblia kanato mahitungod sa paglungtad sa langit ng inahan pinaagi niining mga sambingay. Sa pagtanaw pag-usab sa verse 15, gitukod sa Dios ang relasyon tali ni Satanas ug ni inahan isip usa ka walay katapos ang panag-away. Busa, ang kaliwat sa babaye dili gayud sa bisan unsang paagi makadapig sa kiliran ni Satanas. Sa ato pa, pinaagi sa Genesis chapter 3, gipukaw kita sa Dios sa kamatuoran nga sila mao ang kanunay nga mobarog sa kiliran sa Dios. Mao kini ang mga tawo nga sa katapusan mobalik sa ilang dayon nga puloy-anan ang gingharian sa langit. Sila ang mga tawo nga nagbarog sa kiliran sa langit nung inahan. Ang propesiya sa Genesis chapter 3 na usab diha sa basahon sa gipadayag. Atong ablihan ng Revelation chapter 12. Revelation chapter 12 verse 17. Napungot pag-ayo ang dragon ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babaye ug sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Sa Genesis chapter 3 verse 15, atong makita nga nagpakita ang bitin ug ang babaye ug sa Revelation chapter 12, nagpakita ang dragon ug ang babaye. Dili ba ang dragon dinhi gihulagway sa verse 9, ingong ang kara ang bitin nga ginganlagyawa o Satanas nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Ang kara ang bitin mao ang bitin nga didto sa tanaman sa Eden. Dinhi unsa ang relasyon tali sa bitin, sa yawa ug sa babaye? Kanunay silang gihulagway sa Biblia nga mga kaaway. Kini usa ka labing importante nga punto. Makabaton kita og kombiksyon nga kita nga kauban sa langit nung inahan kanunay anaa sa kiliran sa Dios. Sa Genesis chapter 3 verse 15, gipakita sa Dios kanato nga ang babayi ug ang iyang kaliwat nakigbatok sa bitin ug sa kaliwat ni ini. Gikonektar kini sa Dios sa panagbangi tali sa dragon ug sa babayi ug tali sa kaliwat sa dragon ug sa kaliwat sa babaye. Unya, unsa ang mga kinaiya sa kaliwat sa babaye? Nasulat nga sila nagtuman sa mga sugo sa Dios ug naghupot sa pagpamatuod mahitungod kang Jesus. Kining grupo ha sa Revelation chapter 12 verse 17 nagtuman sa mga sugo sa Dios. Niining kalibutan na karon, unsang simbahan ang nagtuman sa sugo sa igpapahulay ug sa pagsaylo, sa mga sugo sa mga kasawlogan ug sa mga sugo sa bag-ong kasabutan? Kini mao ang World Mission Society Church of Ga. Dili ba kita ang nagaalagad sa langit nung inahan? Kining grupo ha ang sa katapusan mobalik sa ilang nawalang dayon nga puloy-anan, gingharian sa langit. Busa, ang atong tibuok kinabuhi, kinahanglan na karon nga mausab nga to sa espirituhanong kinabuhi. Karong tuiga, atong dalisayon ang atong sinultihan, pinaagi sa mga pulong sa gugma ni inahan. Atong usbon ang atong mga pulong aron mahimong takos sa mga katawhan sa gingharian sa langit. Isip mga anak ni amahan ug inahan. Kon kaniadto kanunay kitang mo gamit og mga bangis nga ekspresyon, karon ato kining usbon ngadto sa pinulungan sa mga anghel. Pasaylo ako. Palihog pasaylo ako. Salamat. Gihigugma ko ikaw. Tingali gilisdan ka. Mamaayo ra ang tanan. Pinaagi ni ining mga pagtulunan sa mga pulong sa gugma ni inahan. Daghang kausaban na ang nagahitabo sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, dili kini sayon. Alang sa usa ka ba na nga dili kanunay mo ingon sa iyang asawa, gipaningkamotan nimo pag-ayo. Salamat. Gihigugmati ka. Sayon ra baka alang kaniya nga kalit lang mo ingon ni anang mga pulunga usa ka adlaw. Apan, unsa may angay natong buhaton? Kinahanglan kitang mabago. Bisan kun wala pa nato kini mahimo kaniadto, unsa may angay natong buhaton sugod karon kay kini man ang pagtulon-an ni inahan. Buhaton nato kini. Imbes nga magpangagot sa ulo ug maghunahuna, ay unsaon man na ako pagbuhat ni ini sa akong edad, mas maayo nga sulayan na lang gayod.
Pinaagi sa pagbuhat ni ini, kitang tanan mahimong mga tawo nga makapabag-o sa atong simbahan, sa atong mga pamilya, sa atong mga trabahuan, sa atong katilingban, ug sa tibuok kalibutan. Aron mahimo kini, sama nga ang salmon kinahanglang hingpit nga mag-usab sa ilang lawas aron makabalik gikan sa dagat ngadto sa ilang gigikan ng suba. Kita usab kinahanglang hingpit nga mag-usab sa atong kinaiya. Sa pagsunod sa pagtudlo ni inahan ug sa iyang mga instruksyon, kinahanglan natong buhaton bisan pa kinibahin nga lisod ug mahagiton alang kanato nga tumanon. Pinaagi sa pagbuhat ni ini, hinaot kitang tanan makabalik sa atong dayong puloy-anan, ang gingharian sa langit, nga gitinguhan ni amahan ug inahan alang kanato, nga walay bisan usa ka kalag nga mahibilin. Atong susihon ang mga propesiya sa Biblia mahitungod sa atong inahan, kaugmaon na tuog sa atong simbahan, diha sa Isaiah chapter 60. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 60 verse 1. Bangon, Jerusalem. Sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo nagdanag na kanimo. Tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan, ug ang katawhan tikyupan sa kanghiob. Giingon nga, moabot ang panahon nga, tabunan ni Satanas ang kalibutan sa kangit-ngit, ug mabuta ang mga tawo. Apan ang Ginoo mo sidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran mo duol sa imong kahayag, ug ang mga hari mo duol sa lamdag sa imong kahayag. Aron ng kanasuran mo duol ug ang mga hari mo balik, kang kinsang mahimayaong kahayag ang gikinahanglan. Gikinahanglan ang kahayag sa Jerusalem. Gikinahanglan ang kamatuoran sa himaya sa langit ng inahan. Kita, ang mga anak sa Sion, dili angay magpakahilom apan, kinahanglan nga padayon nga ipahayag kini. Kinahanglan natong ipahayag ang himaya sa langit ng inahan, ipaambit ang mga pulong sa gugma sa inahan, ug isangyaw ang mga pulong sa kamatuoran, aron makaplagan ang atong nawalang kaigsuonan. Sa maong panahon, makita sa mga hari ug mga nasod ang kahayag ni ini, ug muduol sa iyang lamdag. Atong basahon ang verse 4. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit mga but ang imong mga anak nga lalaki, ug kugoso ng imong mga anak nga babaye. Ang Dios nag-ingon na nga ang tanan nimo nga mga anak, magtigom ug moduol kanimo. Verse 8. Unsa ba kining naglupad nga daw panganod, ug daw mga salampati nga paingon sa ilang mga puy-anan. Magpadayon kita sa verse 12. Mga laglag ang nasod ug gingharian nga dili mo alagad kanimo. Pinaagi sa mga propesiya sa mga propeta, gipadayag na sa Dios ang umaabot ni adtong mapakyas sa pagbalik sa sabakan sa langit ng inahan. Nag-ingon kini ang sa katapusan sila malaglag. Ang maong nasod magunob gayod sa hingpit. Atong tan-awon ang verse 14. Ang mga anak ni atong nagdaog-daog kanimo mo anha kanimo nga magyukbo. Ni ining panahon na mahimo kitang makasugat og mga pundok sa daotang mga tawo nga nagsakit sa Jerusalem ang atong langit ng inahan. Sapagkat tinuod, adunay mga nagtamay ug naglutos kaniya. Wala ilansang sa krus ang Dios tungod kay siya huyang, dili ba? Sama nga ang Dios nagkinabuhi sa iyang kinabuhi sa sakripisyo, sumala sa mga propesya, aron sa pagtubos sa mga sala sa iyang mga anak. Atong makita dinhi nga adunay mga maglutos, mga magtamay, ug mga dili masinugtanon. Muyukbo sa imong tiilan kadtong tanang nagbugal-bugal kanimo. Tawgon kanila nga syudad sa Ginoo, ang Sion sa balaang Dios sa Israel. Mopadayon kita sa verse 20. Dili na mo salop ang inyong adlaw, ingon man ang inyong bulan kay ang Ginoo mao, naman ang inyong kahayag hangtod sa hangtod, ug unsay mahitabo, matapos na unya ang inyong pagbangutan. Sa dili pa matapos ang mga adlaw sa kasubo, ang Jerusalem dili, kalikayan nga, magpadayon sa pag-atubang sa nagkalain-laing lisod, nga mga kahimtang. Ang Dios miyan hiniini nga kalibutan diha sa unod, sama sa nahisulat sa Genesis chapter 3, verse 15, ang kaaway, ang yawa, kanunay nga mo barog sa pagsupak,
nga malipoton nga naglimbong sa kasing-kasing sa mga tawo sa dili maihap nga dili katuuhan nga mga paagi aron mapugnan sila sa pagtuo kang inahan. Apan, dili bagi propesiya nga kadtong mulahutay hangtod sa katapusan pagatawgon nga balaan sa gingharian sa langit. Sa diha lamang nga matapos ka ng adlaw sa kasubo, nga bugos nga ipadayag sa Dios ang iyang tinuod nga kinaiya ngadto sa iyang mga anak. Atong basahon ang verse 21. Pulos na unya matarong ang inyong katawhan. Sila na ang manag-iya sa nasud hangtod sa kahangturan. Sila nga maoysaha sa akong tinanom, ang akong mga binuhat mismo aron ako kapasidunggan. Musanay ang labing diyutay kanila ug mahimong gamhanang nasod. Inig-abot sa hustong panahon dalion ko kinipagbuhat. Ako mao ang Ginoo. Mahimo unta sa Dios ang tanan sukad pa sa sinugdanan. Apan, unsa man ang gigamit sa Dios sa pagpadako sa iyang mga anak karon. Ana kita karon sa taliwalan niya nga proseso. Nagatubang kita og daghang kalisdanan ug kahasol. Samtang kita nagpuyo niini nga kalibutan sa pagpaningkamot nga mosunod niini nga dalan sumala sa mga pagtulunan ni amahan ug inahan. Atong makita na nga kita lahi kaayo sa kalibutan. Adunay klaro ug lapad nga kalainan tali sa tubig nga tabang ug sa tubig nga parat. Ang isda nga nagpuyo sa tubig nga parat mamatay dayon kun ibutang sa tubig nga tabang. Apan, ang salmon mo pahiyangay aron makabalik sa iyang gigikanang sapa. Sa higayon lamang nga makalahutay ug makabuntog kini sa ingon kadagkong kasakit nga ang lawas ni ini mausab. Makahimo kini sa pagbalik sa iyang natawhan. Mga igsuon, dili ba angay nga mausab ang atong pagtuo karon aron dili lang kita mga miyembro sa Church of God sa ngalan lamang. Apan mga miyembro nga tinuod gayud nga makabalik sa atong langit nung puloy-anan. Sama sa mga magbalantay diha sa mga paril sa Jerusalem, sa Isaiah chapter 62, kinahanglan natong ipadayag ang himaya sa Jerusalem sa tibuok adlaw ug gabi nga walay paghunong. Niining adlaw sa langit nung mga ginikanan, kinasing-kasing ko nga naghangyo kaninyo pag-usab nga mahimong mga anak sa langit nga kanunay mubarog sa kiliran sa langit nung inahan ug magtukod sa walay katapusang gingharian sa langit uban kang amahan ug inahan. Uban niini gusto na kong taposon ang sermon karong adlaw. Daghang salamat. Panalanginan kamo sa Dios.